We are the Pineapple Family! Good morning. Ito na kaya kapag nababura kayo. May practice pa man sa sumong. Day! Dong? Dong? Ha? Dong? Ano ba? Kiss na kay mami, di? Kiss na. Akong baby boy niya. Ma-practice. Dali na ka. Alam niyo. Ang gani. Basketball naman. Nakaway ng baby boy ko. Wala na ipaway kay basketball mo. Pero happy man na siya sa basketball niya. Nag-review ka sa buwasa. Ha? Hindi, kuya. Dani, wala ka na lang nag-intra eh. Teach kayo so. Dali, anak. Review lang. Let's go. Maintain. Hi, Cooks. Good morning. Bo, paput tayo mong dati ka kayo. Wow. Hindi na. Papa, obo. Bye-bye. Ya, bati ah. Bati mo na. Ito yung daddy ah. Bye. Bye. Tawan mo pala. Nagainit na siya pero nagagalong. Tapos ang hangin nagabugso-bugso. Wala nagadalugtog na. Mag-ulang gid init-init. Tapos magalong, hangin, maulan. Paano pa ko sinika pang halayman? Init naman, nag-init naman. Init naman siya. Wala naman daw ulan naman. Hangin, no? Ano yung chinpo, no? Kalma siya. As in, mga few minutes lang mainit siya. Tapos madulom. Tapos mahangin todo. Hindi pa ni gani kaginaya. Daw ka, ano gitya hangin niya. Daw ka, ano no? Daw ka tayog. For Monday, wala obra kundi Beyblade lang after practice. No? Dahil no? Ano tayo? Mayara siya ga pang set up na sa iyang ano vlog to no sa iya Beyblade to Secret account. secret of Secret account sa TikTok. bong Ano inulan pero nami mag ice cream kay kaagyang ut nga maulanon pero maginot. Wala ka naman go mo. Basta let's eat. Why na doy ah. Craving satisfied. Ice cream pala man sa tinapay. Wow! Good morning, Tuesday. Tura ko ay. Practice naman. Morning Practice naman. Libre si daddy, oh. Tuesday is the day today. So, tirito na gini akong baby. You ready to go? Bye na. Bye. Go naman siya kay may review na siya sa buong. Open na, makis ko. Nanoy na. Kung na mo nga. Kiss na. Love you. Pamati ha, mayo ha. Pag-take down notes ka. Nabay na. Listen carefully. Take down notes. Pagkakali niya sa practice, nagpaway-way lang. Nakat naman. Ako na lang bilhin di subong sa balay. Dapat mapod ko kay daddy, pero may meeting man siya. Wala man ko gyapon dito, obrahon. Hindi na lang ko.
Lang, bantay-bantay na lang kay mama eh. Actually, kung tapos naman si mama kaon niya, kag ilis, wala naman na iya, hindi naman na siya gidbalantayan kay siyempre gigda naman lang siya. Pero wala lang gikugana subong maglakat. Bota. Though, hindi ko ma-feel ang wellness break nila kay wala man gyapon. I'm not feeling well. Muna. May klase wala. Though, amo man gyapon ako nga routine. Wala man gyapon ko sang wellness break. Ano ta? Kapoy. Pero kakayanin. Kakapuyin pero kakayanin, di ba? Yes. Hello, nakatulog ako. Nag-ara na sila. Ambot na sila mag-ulang. Kung isa ka cellphone, lipat ko. Kung din ko nabutang, ambot na lang. Good morning! It's Wednesday na. Dasig lang sang inadlaw naman. Practice na naman. Training na naman. Wala ba yung bag? Seloso. Ay na. Pandesal, dada. Sabi si ma'am, nagsugo ka. Pandesal. Guys, ipakat ko kay daddy akong hair. Gamay lang abuhin. Dress daw, no? Hindi lang. Amat-amata lang. Okay na? Okay. I don't know how long have been na nga wala ka kapagunting buhok. Uy, paduwi! Dahil di anay, videohi akong buhok, picture anay. Stand na lang da. Ano yun? Hey, may drum. Ano man naman? Pati akong guyaya. Nga. Ha? Okay na? Ako manugunting ho. Pwede ba yan sa parlor? Tamad ko ya magpa-parlor ya. Tama ko na yan. Matipid ko sa akong self ya. Ayos na. Okay na. Okay na? Walang na ang nabuhin, no? Gamay man lang. Gamay. Umusunta na niya. Hello! Meron We're na? going to Udulong kami kay GJ kay may review na siya sa buong hapon. May errands man si daddy. Upod-upod mo kuya. Tayo mo kuway kagwa sa balay. Bali ni GJ akong kunubok hindi halata nga may na haircut. Gamay mo lang mo. Pati sa buhina na. Ito nabudlayan ako sa iya. O ilaw ay nakumbok. Sabi ba ko? Inakuha ko naman. Hindi gani napagtando ka. Inakuha ko lang gani ang third. Basta hindi pagpaan ng panit sa kuko. Basta manguto. Bye-bye. See you later. Okay, may ano ko? Kali ano? Ayan. Ha? Bye. What? Listen. Listen and pray. Ninda na kami ni Daddy while waiting for GJ. Here na kami. Nagpa-ano pa kami, nagpa-rob pa kami after sang City Mall. Nag-rob kami tayo. Ayun na si Daddy. Nagpabilin pa to isa. Ano sa kunuhaw? Nakasagam. Ayun na siya. Ay, nalayan o. Bakit do? Uy lang yan do. Bisito. Wala yung dala notes niya man. Ay, no. Hi, di na. Nag-take notes ka. Ano yung notes yan? Wala sa papel dala. Why? Kaya nag-ano ka? Busog pa siya. Yeah.
Sino ka naman. mo na bayo? Tanga, pulita. Hi everyone. Today is Today. Thursday. And October 13. yeah. And team building ko na sila sa ilang basketball team. Sa? Wala. What's your birthday? Din? Dayaw. Okay. Ay na kami. Sige, ayong kita nga duwa. Ay, sili. Si Kojo, nauna mo daw. Hindi ko yan. Bye. Kailang po ano yan. Ito na sila dito. Ulat ko dis dati. Malakat ko na kami dayon. Oo, ma'am. Buta lang. Thank you. Ishan! O, sige na, dahil na. O, chargers pa muna, o. Okay. Enough na. Hey guys, we're out and about. Hapon na ni actually guys, subong lang kami yan nakagawa kay si daddy not feeling well. Churam mo ito aswang imong mata. Tapos maninda kami kay parang may araman kami luto-lutoan for tomorrow. That's all. Rob man lang kami. Aries eh. May na. Amo man lang gabalik-balik sa ilang machine. Iniya mapawolf ko niyo. Parang may ara si daddy ng mga tokens. Pa-off lang siya. While kami mag-grocery. Then ma-eat na lang very early. Then later may katuan pa kami. Done. Makaon na lang kami. Katuan ko na siya sa wolf. Kaya po siya tuya. Ay, ara sa dayon ba? Day na, nakata. Isa na lang. Day na. Last na na.
Ay, siya may nag-steal kuno siya ticket. No? Wala mo lang to, bilog. Okay lang. Pero bad na, no? Okay lang. Pagkuha ko lang sa bulan, nagkuha na siya. Nagkuha, yan na tayo. Bata o kung adult na. Okay na. It's okay. Early dinner. Let's eat. Sila sa guwari ko diya sa National Bookstore kami yung bakal ko anay diri. Wala talang ko da. Wait for me. Yung daddy kaon-kaon pa. Good morning, Saturday. Si Papa Win niya pa dumalag sa hindi isa mo papugong bisang galain niya. Matchag na ako kagapon. Hindi pagkapon. At kaya ano. Hinay lang. Oh, Daddy is cooking pasta. Pasta si Daddy. Subong for breakfast. Biskan lain matchag. Very good na eh. Oh. No? Sige na. Mix, mix, mix. Pari yun, gan pulo na. Ay, wala. Parmesan. Okay. Hello, November 1, guys. Ano yung yellow? Ano? Hindi. Ang ang laba kuya ako niya muna ang undas ko. May bagyo na naman. So amat-amaton tang nilabhan ta. Ang Mutawa tsura yawo. na phone. Ato dito sa kwarto. Ano? Kaina nag-check ako sa weather update. And by Monday evening or Tuesday morning, ma-landfall. Dirigid siya maagi sa may Visayas. Labhan ta na, be. Hini pa ho. At itong green towel, hindi ito lago ha. Pwede mo ito magamit. Ito na. So, pang change ako sa bedsheet namon. Kag ang mga lago namon. Gamay pa man lang. Pero gamay nga damo magyapon. Pang amat-amatan ko na yalabada ya. Samtang wala pag inulan. Kay basi iyabuas ga-start na ng ulan-ulan. Buksan kong ref. Pakita ko lang ang nakaseta niya ang ginobra ko ng salad lang po yan. Nag-macaroni salad lang po. Kining 3 ka yellow ho. Para na sa mga brothers ko and family. Hari amon ka itong sa ice cream. Para nga kung maidulong sila, balos na ako ni ite. Hindi, isa lang luto pero karon damo na na. Ari siya yaho. Hinampang lang ni Bilog ng adlaw. Basketball, Beyblade, upod nagkikinat to, hindi mabarkada yan sa lapit balayo. Okay lang na. Okay, si Papaya from Dumalaga rin naman siya, di ba kaina to? Nag-videohan ko siya nga nag-tricycle lang siya. Actually, kapon kami ni Daddy Kid tani. Doon man siya namon, galing kayo naglain pangatsyag ni Daddy Kid as sa kaina, bagyan hindi na siya na magbiyahe. So, usuhon man namon updan siya tani, galing kay lain matchag ni Daddy Kid. Tapos, siya na lain man tumatchag ni Papa Win gani. Ano man to siya kapon. Kaya taya lang siya kung matumba. Nagtaas siya BP. Napapahuway ko lang siya. Pero, wala man ka pahuway. Lakat naman to gani. Mga pitbahay na naman. Hindi ka pahuway. Ay. Kung ako basta nasa stress na ko gani isang ugta sa ila dire pero wala naman ko may mahimo gyapon. Basta nahambal ko na sa ila tanan nga dapat obrahon kag naobra ko man na akon nga part para nga ma-prevent ang mga kung ano-ano daw masakit sa ila pero wala man sila nga pamatay sa akon. Wala na. Kay kun ako ya ang magpadalom sina kay ako kis hindi na ko tulog so pinanumdum sa ila at tagid para rayho na kami sini nga masakiton. Diba? So, wala na ta. Ulobrang ta sa ulobrahon ta. Si mama naman niya, buot-buot lang. No? Tulog-tulog lang na saya. Ano? Ma? Buot ikaw, ma? Buot? Ha? Buot ikaw? Tulugan. May naga-trick or treat sa akon pero wala ako candies. O bakal na lang ka mo ice cream to o. 25 na. Bakal ka mo ice cream ha? Ha? Oh, nay na.
Queen, Queen, oh! Si Princess, kag sino ikaw, Queen? Ha? Ha? Si Belle, kag sino ikaw? Wala kita. Ay, gasabat, ah. Oh. Nakatingting. Bakal ka magtundo, ah. Wagid. Bye-bye. Ikaw doon bakal na ka ma-ice cream? Kaya bakal na ka ma-ice cream? Pukuno, misong ice cream nila ba? Tawag ka ni Daddy mo, Doy. Ayun na. Daddy. Lamok man nag-ano? Ba? Kuan man gapon, ha? Di ko. Tata. Di ko man kiina. Hari ho, bilo-bilo. Tapos, padalus-lus. Palinsyana kay Atan. Tubo na tuto ni Daddy. Tapos, ang salad ko to. Ato pa sa ref. Kung di damo. Ardi, butang-butang ni Papa. Candle. May nag-trick or treat naman niyo. Kagina si Winter man to. Be? Charo ni Papa. Sino makeup sa inyo? Sino nasa? Fiji. Nakamabilog. Tatlo gali sila to eh. Trick or treat sila. Namin niya basket kag. Bye-bye. Pau, Pau! Na! Tsura ni. Tsura. May nagkadto naman tiga tiyanak sa ako, no? Hindi niya tiyanak. Ano kaya? Ha? Nag-trick or treat ako. Nag-trick or treat ikaw? Ay, ano yung mo ganing itsura? Ano na? Nag-make up ako para sa trick or treat. Make-up lang sa trick or treat. Di ano ako niya, tagsi mo? Ha? Biskwit? No, dali lang, makuha ko biskwit. Naidi? May biskwit na. Nanay mo biskwit, ha? Ikaw na, open mo basket. Nari pa ako na. Kaya ano, ang bal mo? Okay. Hadlukan ng tao, simo kag. Ay, bye-bye. Ngayon, magsubong ka lang niya. Gina pa dapat. Tibot kayo may tiyanak ya. Good morning. It is Sunday and wala kami naka-church because kalain pa matsyag ni Daddy. Nasi, And Ariho, nag-abot ang iya parcel. I-unbox ako, no, wait lang. So guys, bilhin ko sa iya ang phone kay ano na siya? Ma-unbox ako, no, iya i-vlog, okay? Siya na di bala. what's up guys, and today let's unbox. I got scissors so it would be easy to unbox. Oh my. We got Guilty Long Nose. And Savior Valkyrie. Oh. And lastly, we got Nightmare Long Nose. Bye guys, that's it for today. Ano yun? Sick na baby na ako na. Oh. May isaya ho. Tiri man niya sa Beyblade niya ho. Ari sila di naman oh. Ampang sila di sa ano. Nain lampang. Ha?
Uy, kasabat ka concentrate gito. Ano na ang pangyo? Ha? Ano na? Uy, gid, ha? Ano? But, balos na eh. Ay, pwede na naman siya. Papa Wino, yeah, talking to his sister. It's Sunday night na everyone, and it's gonna end the vlog for this week. Let's end the vlog for this week. May paalabuto yung Baguio. Tomorrow is Monday. Chika pa more! Chika pa more yung masakit to, no? So, stay safe everyone. Praying for your safety and God bless you all. Bye-bye. Good night. Thank you for watching. Bye.